Sige na pa. Oh, mabuslot lagi ng bursa ron. Sige. Pag ay ayaw mong saba kay makuan si Jamuis, si Jamuis. Sige na pa. Patriling-triling ko yung roke. Dali. Ana. Ajaw dali wa pa gani ni Siga. Siga. Andi po. What's up? Happy birthday! Happy birthday to you. Birthday ng roke. Birahan ng hanggingan. Biraha. Sige. Dili nga na. Hinaya. Hinaya. Sige. Hala. Maguba ng cake. Agi sudaan kay aron nga way mo ilog. Sos po daw, murang kaghadlak kuhaan. Biraha. Hala, di ana mo. Hala, son, nakakita ka, son. Di ana mo, gluk-gluk, karong di ma. Hoy pa. Labat yung bawi ng tag 50, gajama-jama, mapagkada ng aho man ang bawi. Taas ka, Juna. Gili Masila. Gili lagi. Si Tinta nakabuk. Oy, kapin. Si 55 po yung edad. Si 55. Taas ba ini? Taas ka, Juna. Taas ka, Juna. Pag-ampo lang madyag naglaing color dana kay kanang. Aw na adi ay. Gihukot dyan sa bursa dyan. Nagpaladyo dyan si Jao kay... Sus. Kay mapukan unsa nang Isud mo ka na mo. Gisod lagi ka nang. Ayay, nay violet. Nay. Dali ah. Five. 20 ang sunod, ana. 20. 1,000. 1,000. Sige, 500. Sige. Taasam di ay na. Lagi. Taas na Sabi kami. Adlok og bailuan. Hoy. Pila na. Trailing pagkatapos nung roka, diretso pala rin bira. Nakana ka tulong. Bantayan ka niya niyo. Wala, iwahin. Pahila. Ito na. Isang libo na po. 20 ang sunod, ana lagi. Kawawa naman. Isang malipat. Isang libo mo tuloy. Alala, Ara na dun sa asa. Isa ba na? Sige, tuwa na. pakulo. Nakana maglamang sa cake. Adyo sa. Tinaan sa di ay. Nihawa na in town lamas manong kay kuan. Pila ka buo. Napa dyan? No, dapat ini jay. Napa dyan? Panglas. Napa na. Wana. Nagyawi ka na. Sensiyo. Sensiyo na. Sige, binata. Binata. Nagising na pa sensiyo na. Sagdi laman. Ipha. Ipa. Mata niya kana ni po tanong. Ha? Tagay ko na. Dito mo ni video. Pulbura agi hatag.
Ika. Ipataw sa kuha. Ada na. Ipha sa, ipha. Di, ato na si mong kwarto. Kaya, okay. Uy, mama. Hindi na. Ano guys? Bao. Ay, bao. Ihap mo dyan nito. Bao. Congratulations. Ayaw palit eh. Ah. Ah. Tira. Walang lawa. Tira. Wa na jamo. Wah, naman dyan mo din. Ay. Tuyo. Luoya. Nangamuti pa dyan in town. Luoya. Wa na.